Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon sa ato karon nga simbahan dinhi sa Pilipinas, dako rong pista sa Santo Niño. Nahigugma ba mong Santo Niño? Hinayas tingog. Nahigugma mo Nahigugma. Maayo kayo. So atong iampo nga ang gugma nga atong nadawat gikan sa Ginoo pinaagi sa iyang pagpakahimong usa ka gamayng bata, mahimo gid untang konkreto sa kinabuhi natong mga Katoliko, labi na dinhi sa Pilipinas, ug ang atong mga kaigsuonan nga mga Pilipinos, labi na mga Cebuanos nga tua sa lain-laing mga nasod, ila untang mapasidlak ang maong gugma nga Dios nun, ang gugma ni Santo Niño nga bato balani sa gugma. Ato sang padayong iampo ang kalinaw sa tibok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ug ang atong mga benefactors and donors nga nahigugma kanunay nato, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang mga gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog na ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo ang Dios, nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali, apan sa umaabot nga mga adlaw himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta sa unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag, ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao, inikating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipas-an, ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag, maalamong magtutambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Awitig bagong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siya katingalahang mga butang. Pinaagi sa iyang gahom ug balaang kusog. Nakakabut niya ang kadaugan. Ang tanang katawhan
sa kalibutan. Nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog. Gipailan niya sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel. Uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunungon. Daiga ang Ginoo dinuyugan sa mga alpa. Pagtugtog ug huni diha sa mga alpa. Bulhuta ang mga trumpeta ug mga budyong ug singgit sa kalipay at tubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gimbutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo
sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus og nangutana kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Si Jesus mitawag og usa ka bata og gipatindog niya sa atubangan nila og miingon siya, "Hinumdumi kini gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa, ug ang magdawat ug usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat usab kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gusto ba mong malangit? Kinsay gusto nga maimpirno, taas ang kamot? Wa sagi gustong maimpirno. Pero ang pangutana, ganahan ba mong mahisama sa usa ka gamayng bata? Ganahan mo o dili? Kinsay ganahan dinhing maparihas sa gamayng bata ta sa kamot? Tulo ra kabuk ang malangit. Kay niingon mas Kristo diri kaniha dili ni siya ingon nga opsyon. Ang iya niingon siya gawas na kun kamo mahisama ni ining gamayng bata, di gyud mo makasod sa gingharian sa langit. Kuan na siya kana ganing sana definitive gyud ba kana bang klaro gyud ba nga wa gyud option. Gawas kun kamo unless you become like a little child, you cannot enter the kingdom of heaven. Muna'y peligro kayo kay gusto tang malangit pero di ta gustong mapariha sa gamayng bata. Ni tagaan ta mog second chance. Pil na dito sa babaw, wa man gani ni isa sa dito nangatog hinoon ang atong choir ba nangatog. Sige, atong suwayan. Last chance na lang ni ha. Kinsa man ninyo'y gusto nga mapariha sa gamayng bata ta sa kamot. Ubay-ubay na. Anagi, wa gyud mo isa. Sige lang. Inyo sa nang opsyon, gusto man jud kamong maimpierno. Nakaroon unsa may kinaiya sa usa ka bata ang pagpaubos ng bata mapaubsanon. Unsa may kinaiya sa tawo mapaubsanon, magsige ra gyud dawat bisan unsay ihatag
Kadang bata bisag tagaan na nimog sinsiyo kanon aniya. Di gina niya ilabay tagaan na nimog hugaw, iyara sa nang dawaton, tagaan nimog limpyo, iyara sa nang dawaton. Na sige lingay mong tupad. Na mudawat ka nako. Pangutan ako no. Na mudawat ba ka nako? Na wa man kay mulingi. So, unsa nakas pagdawat? Bisa nalas paglingi, wa mulingi. Labaw nas pagdawat, peligro kay taning maimpierno. Tanawa na mga bata, buhi lang gina sila nga sila ra. Di ba mag-anam na sila ka hiusa. Magkuyog na sila dagan, magkuyog na sila duwa. Bisag di na sila kaila. Magdinawatay gina, basta pasagdan lang gini mo. Magkatigom gina sila, pero kita sinawayay to the max. Maritisay to the max. Allah, sige. Daghan kay tag mga kanang conditions kinabuhi. Og tungod aning atong mga standards nga usahay di gid nato i-compromise. Di makasud ang mga tao sa atong kinabuhi. Atong silingan di kasud. Sa inyo lang ganing balay karon unsa ang pagsud nga duha ka buk pultahan, koral, pultahan pa gyud mindor. Kinuralay gyud hasta ganing yuta ni anang yuta ba? Anang yuta di man ginaato. Kuralon pa gyud kay di paagian. Di mo buhat anang bata oy. Bata di gina mangural. Di ba? Ana day batang nangural de. Kamo dagko sugay mo mangural suko pa gyud og na imusod nga dili mananghin. Kita din hinindot kay tag koral sa simbahan. Nya ato ginang gibutangan diha og tigbantay. Nga naman aron makasod ang tanan. Ana. Or makaagi ang tanan. Ginindot sa nato ang agianan diha sa anang agianan padong reskilid. Maunta na ibuhaton sa mangural. Mangural mo sa inyong balay pero ninduta hapsaya ang agianan sa inyong silingan kanang di maglisod og agi dili kay basta nakakural nako naigo na ning utlanan sa akong yuta bahala na mo diha kay ako ning yuta dili ingon anang bata kanus man ang bata mahimong daw ibaw mo tudluan sa ginikanan tudluan kining imong duaan ha ayaw kini paambit ani inyong silingan ng mga imat kay nagnaong gubon ra din na imong duaan gitudluan man niya ang bata kay humble man mudawat ra man ginabisag unsay isulti mabutang di siyang inig abot na aning bataa nga imat kay naong di na ko ni ipakita akong duaan kisay gatudlo ang impiernohonon ang bata nga padong sa langit gihimong padong sa impierno sa iyang kadaw kay gitudluan sa ginikanan nga mga impiernohonon no na siya daw kay mustanan ay namalit na demog slat ay wa gyud klaro ana niya mo ingon mo niya palit na magugoton ni aging buwan pa dir ay dili mo na mo'y pasabot wa di ka kadawat day karon og imong kuan grasya day wa di ka kadawat nakadawat ato retong ni aging buwan ang imong grasya sa ato pa gusto ka nga kutobra na atong ni aging buwan ang grasya nimo ayaw sa padero kay tigumon ko ni para sa akong kaugmaon unya mamatay ka karong gabi dili jud ka kapalit abitay salamat kay daghan na malit sa atong slat pila na atong halin sa atong dops sugod na rabatag sugod na tagtrabaho sa atong kumbinto himonong kumbinto pero clearing pa ta more on clearing ato pa na siyang blessingan o niya karong pista man ta karong sa Santo Niño karong January 27 Biyernes ato sa nang i-groundbreaking pero gasugod nagtrabaho. So nahalina na sadta sa atong dopes og as of yesterday 17,338 na kaslats niya ato sang special nga slot para sa atong
pagsaulog sa atong pista ni Santo Niño dinhi. Nasa tay Santo Niño's Joyful Power is in JP. Nahalina na sa tag 3,039 kaslats. Pakpakan na to ang namalit. Salamat kayo. Mao ni sila ang dunay kinaiya nga sama sa gamayng bata. Kay kanang gamayng bata, kusog kay na mo share sa iyang mga gikalipayan. Ang kalipay niya iya ginang ipaambit sa uban. Basta lagi dili lang gyud tudluan sa mga ginikanan sa pagdinao. No, i-share gina why pag kanang sana, why pag hunahuna unsay imong kahimtang, unsay imong naong, ana, i-share gina tanan. So karon ikaduha nga angay natong matngunan ang kabalaan sa usa ka bata, ang kaputli. Mao na nga niingon diri sa atong unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa nga gipili nata sa Ginoo aron mahimong balaan sama kaniya. Pero ato na nang desisyon kung mupili batas Ginoo nga maoy mo hatag nato sa giya. Gilingi ay mong tupad niyag nato kablita. Ing na kumusta man ka, balaan pa ka? Ano ba kablita ba ing na balaan ka? Nganong di man gid mo mulingi kung ako mong palingion kanang kontra gina ninyo inyong tupad? Kontra na ninyo? O ako mo inyong kontra? Kanara bang dili mutuman og hangyoon nato nasuko man na so ayo kamong mga bana hangyo mo sa inyong asawa inyong kabliton ug di gani na mo tubag suko na no mo na ang katong nilingi niya ning nangutanas iyang tupad balaan pa ba ka mao toy tinuod nga balaan pero kanang naangwa magtingog kanang naangwa mo tagad mga yawan o na anay daghang yawa kay kanang yawa og musod na nato din ata ganahan sa atong silingan no tanawar go nang giyawaan mahigugma pabagod na sa tao nga naaduol niya dili na hasta gani pare mahadlok nas naong ana ang naigiyawaan hadlok ang pare na tay mga exorcist kana sila musukol mo na sila giyawa pero kamo mutan-aw mo anang giyawaan na pertingil ara gyud bebe last na lang nga chance ninyo lingi ay mong tupad lingi ay ing na siya ing na sugod karon magbalaan na kita ha balaan na kita unsa may unang first step aron ta mahimong balaan ay atong tanaw ng bata ha aritas bata mo tanaw una ang bata wa gyoy intention nga maghatag og kaguol sa iyang isig katawo ang intention sa bata kalipay gyud ang gipangita sa bata kalipay gyud muna kamo mga bana o gusto mong mabalaan ihatag gyud paningkamot gyud nga malipay ang inyong asawa kanunay anong man mumuting di mo mo to mao magunagod nya kamo sang mga asawa kung gusto sad mo nga mabalaan ang inyo ra gyung effort himua ra gyud ang inyong bana nga malipayon nya kamo sang mga ginikanan kung gusto mong mabalaan paningkamot lang gyud nga kanunay ginang malipayon inyong mga anak na wa gyud kaguol nya kamo sang mga kamo sang mga jangan mga anak o gusto sad mong mabalaan lipaya gid na ang inyong ginikanan kada adlaw nya kun ang pari gusto sang mabalaan lipayon gid nang mga parishioners nya kun ang parishioner gusto mabalaan lipayon gid nang pari so sa ibaton kinahanglan dagko naman ta kinahanglan kung gusto ko ninyong lipayon
Kana palit yung slot. Ya kana first pa lang na ang sunod ana hog sa kolekta. Ana siya makapakuan. Niya sunod ampingan kining ato mga gamit dinhi, di mo magpasad-pasad anang mga sagbot. Nya di sana ninyo ipangbusdak ng ato mga ludhanan diha nga mura mog nasuko pare. Ibunal gyud sa sawog ba pang ana kapoy ning simba we ana. Hinayang butang uli. Amo na siya. So ningkamot ang malipay. Mo sa nang bata, mo na ang bata, duwa ginang ilang, duwa gyud kay nga naman, wa man gilaing makalipay, duwa man. Mo nang usahay may nganlan lang na nimong bata og kamuha mga tapulan mo dako sige lang og duwa. Kay kalipay man ni abot ang yawa nangusi gipaundang og duwa. Ingon na yung bata ni anang yawa ay nagsigang mata. Kamu sige mong duwa. Nausahay yung tao ng mga bata, mabunog lang. Kasagaran yun, mabunog ang mga bata tungod sa ilang sigig duwa. Nalimot ang ginikanan, nga kana di ang gibuhat sa bata, makapabalaan. Muna sugod karon ang inyong mga anak, kung magduwa na sa computer, ayaw badlongak, kuyugi dito duwa. Sa di arama din makapalangit. Duwa. Way kan anay, way kaon sige duwa. Awa, di ba? Dali kay mo mga matay. Wa may kaon, mga pasmo man mo, pero ini kamatay ninyo, maimpierno, malangit. Kung ang imong intensyon aron malipay ang imong anak, pulos mo inyong intensyon aron malipay, nya wa na lang mo mangaon aron malipay, kana malangit gyud mo anak. Oh. Lagi. Nganong na problema man mo? Langit ra may tumong nato di man kaon. Tanawa magduha mo sa imong anak, sige mong duha des computer, sige mo gana. Nya hangtod imong anak manghinguy ab. Ngano man kadong ing siya gutom. Siya unsa man ka wa marawar batay lungag dito kay ni am tagaduha am ta dinhi. Na mangundang batag kadiyot nya magluto ta. So sige mo luto tayo hundangan ta ni atong duwa. Sa to pa niabot ang panahon nga gigutom na siya. O di kuyok sa mong lungag or mamalit pa mo nga to Jollibee og namoy kwarta adto ba mos McDo or anala mos doko-doko. Ana nya mangaon na mo iguman yung kaon sud na mos balay ingon ni mga anak ma duwa na ta ma ingka daghanang labhanan dong kana ganing murang maguol man ko magtan-aw nya ang bata kay gusto mo sang malipay ka. Sige mo undangan lang sa nina ko kung duwa kuyugan ti kag panglaba aron malipay sad ka nya igo maglaba magduwa na ta. Di ba? Ana ba? Way klaro ninyo. Niya ko nang imong bana mo adtos kabit. Unsaon man nimo siya paglipay? Kana kuyugan nimo ihatod aron nga maayo siyang pag-abot dito. Nya inig-abot mo ingon din ka, dong kanus aman ti ka kuhaon. Ana ba? Para gud nang ihatod ko sa driver nya, do na koy misa nya napailakaw ang driver moingon man, pader unsang oras sa ti ka kuhaon. Ana man, mo sa imong isulti sa imong bana nya, moingon din imong bana 3 days after lang day. Isa okay, take care. Uli din kas inyo. Ika 3 days, imo siyang kuhaon. Imo na sa siyang kuyugan padong sa inyo. Hastang lipayas bana ni mo anak. Nya, mubuhat mo anak, mga asawa. Wano? Mao na sa atong unang pagbasa, gihisgutan dire, hinaot unta, matod pa dire ni San Pablo, ni Propeta Isaías, ang atong Dios nga mahimong manluluwas unsa man siya gitawag siya og maalamong magtatambag Dios nga gamhanan walay katapusang amahan prinsipe sa pakigdait dili gyud sa pakig-away pakigdait so bisag kabit pa nas imong bana or sa imong asawa pakigdait gyud ana bisan pag gisakitan na katungod sa iyang gibuhat ayaw gyud wag tanga ang pakigdait niya kung galibog na kagunsaon paghimo patambag sa Espiritu Santo sangpita ang Espiritu Santo
tambagi ko nga dili unta muundang ang akong paghigugma aning akong isig katao sama sa paghigugma nimo niya. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, nindot kay paminawon. Mao na gid ni ang outcome unta sa atong pagka matuuhon ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Unsa may kadaugan sa Ginoo ug atong kadaugan batok sa sala, batok sa sala. Usahay mamatay ta aron dili lang makasala. Mao nay nahitabo ni Santo Niño, nalansang sa cross si Santo Niño aron lang dili makasala ug aron sadta malipay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna salamat. Ingna siya ba? Salamat kay salamat kay nagkakuyog taron. Ay na. Nya, maingon sa siya, hinaot unta magkuyog sa ta sunod Domingo. Di ba? Kanindot ana. Nya, katapusan din mong isulti, Pit Senyor. Di ba? O na siya. Sige, manindog na ta. Ipadayag nato karon ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkot sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, Lansang sa krus namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa ikatulog ka adlaw na banhaw. Mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios nagpakatao kay buot man siyang makig-uban kanato. Uban sa mapaubsanong kasing-kasing, malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang simbahan mamahimong kahayag ug bahandi sa tanan nga mituo kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang atong nasod nga Pilipinhon, mudanag nga kahayag alang sa ubang mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga sila nga nabutaan sa bahandi niining kalibutan, makakaplag sa matuod nga kahayag ug kalipay diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga kabatanunan malipay nga mga lagad kang Kristo ug sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O
O Senior Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na sa tunhayng himaya o kalipay uban kang Kristo dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. O Senior Santo Niño, patalinghugi kami. Langit no namong Amahan, mapasalamaton kami sa imong pagpadayag sa imong anak nga rikanamo. Dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nga anha kanimo diha sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang Sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapusalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Dios among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga makapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalipay nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kung magsigi kita og imitate or ato gyung awaton ang kinaiya o kinabuhi sa usa ka gamayng bata nga mao si Santo Niño. Salamat sa mga manggihatagon atong kaigsuonan sa ilang pag-alagad, ang dinhas gawas atong pimag, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga asherites, ang love offering assistants, ang atong lectors, salmista, mga sacristans, atong mga IT, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, og ang tanan nga naglimpyo sa atong simbahan og nag-decorate nining atong mga altars og sa atong altar ni Santo Niño. Ato silang pasalamatan og ang tanan nga ni-offer karon sa ilang formal offerings, pinanguluhan nila sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Crispin og Mrs. Pasita Villamor and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, mao to ang update sa atong mga slots. Ang atong dopes as of yesterday na anatay halin nga 17,338 ka slots, ana apay 37,662 slots
nga available at 1,000 per slot para nis pagtukod sa tong kumbinto. Niya kung mahimo atong daghan-daghanog palit kada buwan para mahumanda yun ning atong mga pagpangandam sa gastuhanan aning atong 3-story nga building para sa ato dinhing kumbento. Nya ang ato sang special slot para karong pista nato senior dinhis parokya, ang Santo Niño's Joyful Power or SNJP. Ang atong total nga halin as of yesterday niabot na og 3,039 slots. Doon na pa'y available nga 11,961 slots at 100 pesos per slot. Nya kutob ra ni karong January 29, 2023 ang pagpamaligya nining maong slot. So atong pakpakan pag-usab ang namalit sa atong mga slots. Salamat kayo. Sa pagsaulog nato sa Pista Senior Santo Niño dinis atong parokya, mauni ang atong dagko nga buluhaton. Una, ang pagpanghatag og 5 kilo packed rice sa mga 550 ka mga pamilya nga under sa kategory D or labing kabus dinhi sa atong parokya. So kategory D, way labot ang kategory C. Ikaduha, natay motorcade kada human sa novena mass at 5:30 p.m. nya gikanis January 18 to 26. So ang atong novena mass 5:30 sa hapon, unya human ana naadayon tay motorcade kada adlaw sa nobenaryo. Ikatulo, alang sa dugang tabang sa atong mga kapilya, aduna na sa tay pagahimuon nga chapel sinulog kompetisyon nga mao kini ang basic guidelines. Adunay 11 na po kasinulog dancers ang matag kapilya. Na ba sa agianan sa motorcade magsayaw mo diha nya 11 na po ka mga dancers. Unya kung moubos gani mo sa napo, automatic na nga dili na mo mahapil sa contest. Ana siya. Unya ang doon na sa tay sinulog dance group presentation sa January 27. Ay pista na nato sa oras 3:30 p.m. alas 3:30 sa hapon. Ang atong mga youth maoy nangita og mga presenters ani. Di man din ni presenters, presenters ang ato mga youth, pero maximum rata sa 5 ka grupo. So sila na mo kuan ang ato mga PYCC ang mo gauge kinsa ning 5 ka mga dance group, sinulog dance group or murag sa tawag ana nila contingent, di man ta contingent nya anhin na himuon din sa tong atubangan sa simbahan. So hinaot unta nga inyo ning suportahan ang maong mga kalihukan para sa ato dinhing paris nga pagsaulog sa Pista Senior. Nya sa makausap pa, ako gyapon mong pahinumduman nga ay mo kalimot sa paghatag sa inyong love offering para sa atong parking areas aron mapadayon nato ang pag-maintain o pagpa-improve diha. Nya sundan ninyo kanunay ang atong pimag ug ang atong mga asherates sa inyong pagsimba dinhi sa atong simbahan. Nya mo pahinomdom sa deko nga murag sige pagyud ning atong San Vicente Ferrer Powerful Vinegar na agyapon ta ana basig nalimot na mo nga napatay vinegar diha, pero first come first serve lang kay dili kayo daghan ang atong supply niya. Daghan-daghan naman sa mudumdum og pangayo. Pero ambot karon daghan na ba katag stocks. Niya ang ato sa mga kabataan, salamat sa inyong pagdala nila dinhi, pero ato yung tudluan sa himo sa formal nga worship. Kunya dili gani kuan kay sa formal, ato lang sang dadon ngadto sa gawas aron maka-informal sila dito og worship sa Ginoo. So kinining tanan
Salamat kaayo ninyo. So manindog na tang tanan. Ato diayng hatagag masipang pakpak ang ato mga kabataan nga ni aron isimba. Salamat kayo. Children, salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa sa kanila. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makausapa atong daygon si Santo Niño pinaagi sa pagsinggit katulo, Viva Pit Señor. Tanan. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Masipang pakpak ni Santo Niño. Mangluhod o sata para sa atong